wow kaayo siya. Maorgid ni siya pero buyag jud kay ni siya mamunga. Oh, buyag gid kay ni Caravantos mamunga mga madji. Oh. Wow! Ug ang akong mga siling haba dito, kinahinay siya kamatay mga madi. Ug napoy ni Polly diri nga tulo ka buo. So tagtulo ra gid siya mga madi ug buyag sab kinahinay na siya og daghan og bunga tuara sa magsimilya na sad ko kay para dili siya mapuo ug gagmay ra gyud ang mga mabuhi mga madi tungod gani kay daghan kay mga hayop diri mga madi. So daghan ko ginatanon pero gamay ra ang mabuhi tungod kay ginakay kay sa manok sa pato na apay kanding. So mao na ug unsa ug maura lagi ang kuan mga madi ug unsa ray mabuhi maura dili nato estreson atong kaugalingon kay ay makapangit maupayo wala tay mga sampi pangit pa tao di ba kinahanglan good vibes lang gyud mga madi. Oh